Ania ang Banay Labangon from Barangay Labangon. Apan siya usara, o siya mao at atong inahan. Ang ganang bata, lolo. Ang kanang bata mao si Senyor Santo Niño. Apo, naabot na ang saktong panahon na ikaw na ang makamping kaniya. Aniya si Senyor Santo Niño. Ampingi o ipadayon ang pag-ampo ngadto kaniya.
Maukadto ang contingent number 5, Banay Labangon from Barangay Labangon. We would like to thank the barangay captain, Honorable Derek Yap,